Okay, may buntag. Ano yan ang kita sa lain nga video tutorial may igsoon about sa video sam nga projection software. Sa ako lang kaingon, usa kini ka free nga ah, software nga magamit nato pinaagi kung doon na may mga projector sa simbahan or smart TV. So karon ang itudlo na ko kaninyo karon nga adlaw mao ning unsaon nato pag download o kining kanta or Bible sa Videosam. Or kung naay mga kanta nga wala pa nimo wala mabutang sa imuhang songbook, no? Or naay mga version sa Bible nga gusto nimo i-download, karon itudlo na ko ni sa inyo. So ani sa ta sa ginatawag pag-download sa songbook. So ang imong buhaton, i-click nimo ning arrow down diri sa taas. Pagkahuman ana, imo na siya i-click. Tapos kung mag-download ka, make sure nga na connected ka sa internet. Okay? So pag human nimo og click ani, i-next nimo, di nakita nimo diya ang ginaingon nga import songbook. So i-click nimo na siya. Okay? I-click nimo na siya. Tapos next. So pag connected ka sa internet mo, gawas dito ang mga songbook na dapat nimong i-download. Okay, nga na lang pag-download sa songbook now. Kung sa Bible na pod, mao nga hapon nga process imong i-click ni siya diri kanang arrow down, tapos click nimo ning next and then import Bible, no? Pag ingon ang import Bible, click nimo na siya. Okay, next din gawas na dito sa imong i-download ang version sa Bible, no? Ang Bible na to like klase nga version. Tapos lahi-lahi pod nga mga language, no? Naay Cebuano, naay English, naay Ilonggo, Ilocano, halos-halos tanan nga mga languages, no? Pasalamat sa video sam kay nag-provide gyud sila og lain-laing mga languages. Okay, so nakuha ninyo. So karon naglitan na kasagaran sa gina-download nato mga kanta English man gyud, no? O ma-download unya wa tay mga Bisaya. So unsay imong buhaton para makadagdag ka og kining song sa imong songbook, no? Kini na naman ni mga kanta. For example, wala pa ay kanta ang imong video sam, ang imong buhaton is that mag-create ta karon og mag-input or mag-inta og kanta. So ang imong buhaton moadto ta diri gihapon sa edit, click nimo ng edit. Okay, tapos i-click nimo na yung new song. Okay? So kita nimo karon diri nigawas tong word nga new song. Okay, so ang imong buhaton mo na ni ang plain diri nga blanco. So diri nimo i-type, no? Diri ka mag-type or diri ka mag-copy paste sa imong kanta. Unya, pag man nimo copy paste sa imong kanta, dili nimo ibutang ang title sa imong kanta. Okay? So for example, ana ko na research nga kanta, no, sa internet. Ang title sa akong kanta is Tuburan. So akong buhaton, ako lang ni siyang i-kopya, i-highlight sa nako na. After ana, imo na yung i-right click din copy. Okay? So kopyahon nimo na siya. Imo na siyang i-copy paste diri. So right click ka tapos paste. Okay? So na-encode na nato tong gi-kopya nato, no? Or kung dili wala ka naka-copy paste, gusto ni manual og type, sa ako lang gaingon pwede gyapon. So butang tog title. So title ani nga kanta is Tuburan. So ana. So ingana lang siya, no? Ingana lang ka dali. For example, doon ay mga mali mga spelling diri sa imong lyrics, pwede nimo siya i-change diri. I-type lang nimo or i-erase nimo siya. So ingana lang siya kadali maigsoon. So kita nimo diri na sulat na natong title. So every time doon na kay mga changes nga buhaton diri, i-save gina nimo siya, no? Save nimo na para nga doon ay may tabo nga changes. And then so naana, no? Gawas na diri. Ana siya output, no? Karon kining imong gihimo nga output, gusto nimo nga butangan nimo ni siya og background. So adto ka diri sa background, click lang nimo na siya. Click nimo ang background.
doon na tayo ginatawag nga static background, doon na tayo moving background, no? So imo ni siyang i-click, no? So kita nimo nga doon na siya background. Okay, so panalitan ani hanap-hanap di nimo maklaro unsa buhaton nimo. So adto ka diri sa text, no? Adto ka diri sa text, tapos pangitaon nimo ni click nimo na para mas maklaro pa gid, no? Mas maklaro pa jud ni siya. Nya, hindi kaya po nimo i-change ning letra ani color sa letra ani unsa imong buhaton. Adto kaya po ka text, click nimo ang text tapos i-click nimo ni diri font color, no? Pili nimo i-change na siya og pula. Okay, so kita nimo nag-change na ang iyahang uh, font of color red. Okay, so nga na lang siya simple. Tapos, another, butang na to ni siya background. Ito ka rin sa background. Click nimo background. Tapos, katangan nimo og background. So, ana lang siya, no? Hindi siya maklaro. Try nimo ning isa ka font, yung klase nga font. Okay, so medyo klaro na gid siya. Okay, ito ta sa sunod nga verse. Butangan na ito gyapon background. The same process gyapon, no? Change gyapon nimo ang background. Okay. Tapos para maklaro siya, i-click nimo ni siya. Okay, ana lang, no? Ana lang siya kanindot. May so mo ni kanindot sa video so far sa tanan nga software nga akong sulayan kini gyud ang pinakanindot kay halos lahat nga imong ginapangita naa na diri tanan. Okay, click nimo background next tapos i-click nimo ni siya. Oh, so tapos kini pa butang na to background. Okay. Click. Okay. So para maklaro siya ato ka sa text tapos click nimo ning icon. Okay, press maklaro siya. So pagkawan nimo na i-save gyud nimo. Kini ang save, no? I-save nimo na siya para mahitabo dunay mahitabong changes. Okay. So karon kita na nimo ang output diri. Dili pa ni siya mogawas hangtod nga dili ni dito sa imong projector o sa Smart TV hangtod nga dili nimo i-click ni nga icon kanang mura diha projector og dagway i-click nimo na siya example ato ni i-click, no? Ingani ang dagway dito sa projector nimo or sa Smart TV nimo. So ingani sa kanindot mga igsoon. So yan lang siya kasimple, no? Kung daghang kayong salamat sa sunod na usab nga video tutorial kini si D. God bless everyone. Palihog sa pag-subscribe o pag-share ani nga pagtulunan. Salamat.